Nahibalo ba mo nga mas nailhan pa nato ang kawanangan kaysa sa atong kaugalingong dagat? Tuoman mo o sa dili, kapin sa 80% sa atong kadagatan, wala pa jud matunob o nakita sa tawo. Misteryo pa kaayo ni Bay. Huna-huna arani, ang Mariana Trench mao ang kinalawman nga bahin sa kalibutan. Kung imong ituslob ang Mount Everest dito, duna pa'y sobra nga kapin sa 2 ka kilometro una, kini mo abot sa babaw. Grabe ka Lawom, di ba? Murag ang imong utang. Dili na makitan ang tumoy. Ug abi ninyo, og ang mga kahoy ra sa lasang ang naghatag kanatog hangin. Sayop mo. Kapin sa 50 hangtod 80% sa oxygen nga atong gihanggap, gikan sa mga gagmayng tanom sa dagat na gitawag og phytoplankton. So, kung ganahan ka mo ginhawa og Lawom, pasalamat sa dagat. Kini pa jud na ay milyon nga dolyar nga kantidad sa bulawan nga natunaw diha sa tubig sa dagat. Pero ayaw na pag-dive karon dayon kay puwerteng pinoha niini ug wala pay nakakita og barato nga paagi sa pagkuha niini. Sayang no? Unsa pa may laing katingalahan sa dagat nga imong nahibalan? Ay comment sa ubos ug ayaw kalimot sa pag-follow para sa dugang pang mga makabungog nga trivia. Kita-kits sa sunod. Bye!